Bibisita si COMELEC Chairman George Garcia sa Socorro, Surigao del Norte alang sa voters education ug satellite registration. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator nga manukad sa Claver, Surigao del Norte. Argil. Sara, agig pagpangandang sa umaabot nga midterm ingon man barangay ug SK election sa sunod tuig, gibutyag sa COMELEC nga dunay mga kabag-uhan nga ipatuman sa umaabot nga eleksyon. Kini ang ilang gipahayag ato sa pagbisita sa mga tag-as nga opisyal sa ahensya didto sa lungsod sa Socorro, probinsya sa Surigao del Norte karong adlaw. Gidayo sa mga tag-as nga opisyal sa Commission on Election Central Office ang Island Municipality sa Socorro, Surigao del Norte sa mismong Sitio Kapihan nga mooy komunidad sa mga miyembro sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Kini alang sa pagpahigayon ng special satellite registration o voters education sa residente sa maong lungsod nga kabahin sa information and education campaign sa ahensya aron mapahibalo sa katawhan ang ilang katungod sa pagbotar, proseso sa pagparehistro ug awhagon nga pagparehistro alang sa umaabot nga eleksyon. Dinhi gibutyag ni COMELEC Chairman George Garcia ang planong magtukod og presinto sa Sitio Kapihan aron sa ilang lugar na mismo makabotar ang mga residente. Dugang ni Garcia na dunay mga kabag-uhan ipatuman sa duha ka eleksyon nga ipahigayon sa sunod tuig. Dunay bag-ong makinang gamiton nga ginatawag nga automated counting machine nga mas klaro ang transparency features. Gikan 5 a.m. hangtod 7 a.m. ang exclusive voting alang sa senior citizens, PWDs ug mga buntis. Para sa OFW ug mga Pilipinong anaa sa ubang nasud, ipahigayon ang labing unang internet voting aron dili na moadto sa mga embahada ang mga botante. Sara, dugang gibutyag sa COMELEC kung unsa man ka estrikto ang mga proseso ug pulisiya nga gipatuman atol sa milabay nga barangay ug SK election sama sa ka estrikto ang pagpatuman sa mga pulisiya sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig kung asa ipatuman ang duha ka eleksyon nga mao ang midterm ingon man ang barangay ug SK elections. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.